kinabuhis construction mga idol, dili lang mga idol. Kung imong nakita nasudlong mga idol ang gipabuhat kana mga idol, kana tanang matang mga idol sa mga bugat mga krisdanan among gisagubang idol. Apan kami malipayon bisan pag di kadugo, dili mga kaliyot mga idol, apan managsuon pag-abot sa construction mga idol. Manimaho man mig init, singot, bulingit mga idol, okay ra mga idol, basta importante tinarong. Huwag mamitan-aon mga idol, ang importante kanamo malipayon mi nga naay mong pamilya nagpaabot sa among mga kiditaan, sa among pagpamauli og naghinampuon sa tanang panahon sa matang sa trabaho o sa kalsada, naunta di unta po hindakpan sa tanang harang, LTO, pulis, gumikan sa kawadong idol, dili na halos makalukat og lisensya. Tanang matang nga kalsada, mga iskinita among pagasudlon panahon nanay harang. Kay naglikilikay mga idol, kay wai ka-afford sa lisensya, kay taman ra sa pagkaon, alawan sa mga bata o sa tanang gastusan sa balay. Nagbalik mga idol sa kadlawon, magbagyo, mag-uwan, gisungasong para lang makabalik sa trabaho o lain na pong adlaw, simana sa among pagpanarbaho. Nga na mga construction boys mga idol, ang nakaliti ani kadto lang nga nagkatrabaho ning ka-experience ning construction, dili basta-basta ning trabaho construction mga idol. Nya ano taman idol, kay medyo taas na ako ang video. Salamat sa inyong pagtaog sa pagsuporta.